Nagpahimangno ang COMELEC Cagayan de Oro City sa mga kandidato sa baguhay lang na human nga eleksyon 2025 nga dili kalimtan ang pag-file sa ilang Statement of Contributions and Expenditures kon SOCE. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Usa ka semana human ang eleksyon 2025. Nanawagan ang Commission on Elections Cagayan de Oro City sa mga kandidato sa baguhay lang na human nga piliay nga magduso sa ilang Statement of Contributions and Expenditures kon SOCE. Sa maong dokumento, makita ang tanang gigasto o gidawat nga mga donasyon sa usa ka politiko panahon sa kampanya. Tanan nga mga candidates katong nakadaog o wala nakadaog, they are obligated. Dugang ni Attorney Akol nga sa pagkakaron wala pa'y nagduso og SOCE. Hinoon pipila ka mga representante sa mga kandidato na ang nangayo og form. Pahimangno sa COMELEC nga tama na lang June 11 ang deadline sa filing sa SOCE ug wala na itagana nga extension. Ang mga pakyas nga makaduso sa ilang SOCE posibleng magatubang og perpetual disqualification to run for any public office. Kung di po ka mo file, natay kandidato din na wala na gyud, dili na siya allowed to run. I cannot name her. Taon-taon na. Among balibaran kay disqualified na ka kay wa ka nag-file og SOCE. Alang sa mga kandidato pagka mayor o vice mayor, dito tumatod pa sa opisina sa COMELEC First District ang filing sa ilang SOCE. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.